ba kamo kung si kinsa ang nag-imbento sa gabas? Ang gabas usa ka himan nga dunay mga ngipon aron maputol ang usa ka gahi nga butang sama sa kahoy o kahabuko. Kini ang giila nga usa sa pinakakaraan nga gamit sa mga tao ilabi na sa mga panday. Gani ang pagka-discovery niini nahitabo kalibuan ka tuig na ang nakalabay ug daghan pang nagama nga matang sa gabas bisan ining modernong panahon. Ang unang gabas nga nahimo nitong early Paleolithic era between 6000 to 10000 BC. Unang nahimo ang stone saw o composite saw nga ginama sa bladelets o microlets nga gipurma og kuptanan. Ang labing unang metal blades ang gigama pinaagi sa pagka-discovery sa copper 4000 years ago. Sadang misulod na ang Iron Age. Ang dili maayong klase sa copper o bronze ang gigabas busa nag-anam og kaporma ang ordinaryong gabas. Sa sinugdan gamay pa ang ngipon sa gabas. Apan gumikan sa daghan ang pagagabson busa gidaghan sa pagbutang ang ngipon niini aron mapadali pagpikas-pikas ang mga copper o bronze nga dili na kaayo gamit. Ang mga gagmayng gabas mo'y himan sa mga panday. Gani kini nahimo na usab nga gamit sa mga Egyptians. Sa mga Egyptians, ang gabas mo'y gamiton alang sa furniture. Gumikan niini, namugna ang naglain klase sa gabas agad sa porma nga pagagabson o sa mga butang nga gikanhanglan. Busa adunay gabas para sa bato, tiles, glass, apan ang sagad nga gabas gigamit para sa kahoy. Si Leonardo da Vinci ang nakaimbento sa marble saw netong 15th century og daghang developers sa Europe og sa ubang dapit sa kalibutan ang mihimo og mga maanindot pa nga pagpalambo sa gabas alang sa steel aron makaputol sa bisan unsang klase sa butang. Well done.